Hello, bed. May utos tanan. Oh, nagtarapok mi diri ron, nagtarapok mi. Oh. Gisa mo gunit yun nanay. Tarapok mi ron kanami adtuan nga kuan. Ato mi dito sa area sa unahan for kuan, blessing sa fish pan. Abangan ninyo. Managko ng unod sa fish pan. Dali na. Okay, muatak na mi ron, muatak na mi padulong dito sa area. Okay, mga kabataan, you go there na. Okay. Okay. After some worship, dire may managdiretso ron. Okay, padulong na mi sa area. Kato dito dapit. O, dito pa sa unahan. Muni dati ang kuan ang area sa gitamnan og Cavendish, but karon Cardaba na siya. O mga Cardaba na ang gitanom. Adto jud daw sa area si nanay. ingani pa jud among agianan dire. Nara among agian oh. Yan. Mo na yung area. Mana ang mga kalumunan namo. Mga kalumunan. Tara, hala, si nanay. Okay. Nanaba si Iding. Dire na dyan mi sa area. Muna ni ilang balay dire ah. Wala pa na. Wala dyan na apas. Wala pa nang Unya ang kuan. Nay kuan dire. Si nanay. Okay, kaya ni nanay, kaya. Kaya di ni nanay. Oh, nay upat dire ka fish pan nga gihimo. Okay. Kana upat na triangle. Sana nga shape. Oh, super init dire ay. Grabe. Okay, muna ang ilang mga fish pan dire oh. Mga guys. Muna yung manager sa fish pan. Vlogger na ka bra? Vlog. Oh, anak ato sa pikas wala pa na human. Oh, nanay tubig dire lalom na oh. Yan. Nara. Oh, dagko pod. Dagko ang area. Yan. Uy, may decoration ng fish pan. Muna area dire kani. So, pagahimo ng blessing sa fish pan bisag wala pa na human. Unahon jud og blessing. So, mga kuana ni siya, mga kaigsuunan o mga igagaw. Parintihan na dyan namo ni dire. Wala pa na human ang payag. Si mga hulo yung Mara mo editor oh. Diyan ka na sa likod niya, assistant editor. Director. Okay, dire na dyan mi sa area. Fish pan. Abangan nyo guys, pag nanay si Milia, manglangoy tada niya pag harvest time. Manglangoy tada, mangdakop sa tilap. Okay. Oh. Bugnaw kaayo. Kuan ra tao ra. Okay, we'll go there na. Okay, let's go there. Super init jud karon dire ba? Kuan. 12. Okay. Pero okay ang area.
Yan ang hangin diri. Okay. Mura siya Amerikana jud ang baby nila ba oh. Hello baby. Ano ka nang unano? Unsa kani ngalan mo? Alessandra? Alexandra. 4 years old. Roy? 4 siya. Alexandra Roy. Jan Alexandra Roy. Ganahan ka o kuan kanang Bye. bike. Aga bike ka? Wala ka? Bike. Wala kang ipalitan og bike? Uy. Ngayo ka kay Kuya Iding og bike. Katuping makapula o. Ngayo ka kay Kuya Iding ba og bike? Ang bata nga na-meet na mo ba og gwapa jud siya. Ang name niya is Alexandra Roy. Mana yung mama oh. Gwapa pa di ang mama. That is why. Uy, katawa lagi ang bana. Gwapa pa di ang mama. That is why gwapa yung bata. Yung guest nila. Sweet siya kaayo. Bye-bye Lola. Uli na ka sa inyong balay. Sige. Bye, guwapa. So, na-meet na mo ni nga bata diri ang pantong pag blessing diri sa kuan. Pag blessing diri sa fish pan mo ni na-meet na mo ni nga bata, guwapa. Sige, bye-bye baby. Bye. God bless you baby. Mo na yung papa oh, guwapo po. Kita ka sa akong vlog. Kita ni mo akong vlog.